Nobyembre 28, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa balay naghigda." Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ako siyang ayuhon." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal, ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini, ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.